Hello mga kasyot. Nauli si Kraken mga kasyot. Bisita sa iyang project. Mapadyo'y pag-abot. May muntag mga kasyot. Sana laki shot. Nanas Kraken. Oi, memuntag. Wala ito mayroong human nga flooring.
Siptik ari katulad plastic, dili semento. Nalagyan mo ka to. Good insyu. Picture ka daw na. Sige. Ano yung papa pa picture? Oh. Ben na sa pano be. Napapan mo pa ko na. Oh, sige to. Sige katawa. Dili ka pangandoy. Okay, ada papan mo. Sige to. Ah, okay. Ada papan mo be. Dito, apa dito? Ulit na tuhod. Tawa. Bagugos, bagugos. Da. Ay, di katawa. Ay, katawa. Ubo katawa kayo pakitang ipon. Das mama ni mana. Di ka malakan si dong ni agto kadung da. Mana? Tawa, mai, kampung na tong mama. Balte dong.